ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Benigna, 48 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong bana na naminyo sa laing nasod. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Nak, unsa na may balita ni Papa nimo? Nanawag na ba? Wa pa man gid ma. Ay, pila naman kabuan nga wa na gyud mo patimaw tong amahan nimo uy. Unsa man day kay nahitabo niya? Pabuton lang gud nato ma. Manawag ra lagi tos papa. Murag kalimtan na gyud tas imong amahan day. Ato na lang sad siyang kalimtan. Ma, Pinigna, usa man dili gyapon ka mosugot nako. Mario, muram kag batan-on uy. Di ba kiingna naman ta ka? Minyo na lagi kong dako. Nagpaabot paghapon ka mo balik imong bana nga pito naman ka tuig nga wa mo patimaw. Sugta na lang ko kay magpakasal dayon ta. ha? Magpakasal mo ma? Pwede din na. Ngaminyo man mo ni papa. Naman kuno'y paagian na. Kinahanglan ko mo file og petition sa court of judicial declaration of presumptive death. Buti niyo uy. May bahala anak ma uy. Kung unsay desisyon nimo, suportahan lang ti ka. Salamat! Salamat ninyo! Ay, basta kay maura na palita dito sa merkado, ha? Oh ma. Ma, Oh, tanawa ra gud. Dili ba si papa man ang nagpaingon din eh? si Juan. Recorded by X Thunder Gaming. Dili na magsugod ang dako na kong problema. Sukad nga mibalik si Juan. Ako siyang gisultihan o gipasabot, pero dili niya madawat. Unya, Ipagbalik mo ang uban ato mga butang. unsa? Nga naman? Iwa naman na magamita. Sama sa motor. Wa na gamita diha. Wa nakatungod ana, uy. Nga naman. Kabilain na kang bana. Doon na gyapoy ko katungod ha, kay bana ko nimo. O buhi ko. Juan,
Mubiya na lang ko. Kaya dili ko gusto og samok. Siya man gyud ang unang tinuod ni mong bana. Mario! Kinahanglan na pud kong mo-file aning petition. Nga nabalik na ka para ma-void ang among kasal ni Mario. Ayaw na. Unsa? Basin og mo gasto na pud ka. Taguan na lang kwarta. Dili ta magpataka og gasto. Ilabi na nga ni anak ko sa Pinas. Ug wala ko planong mubalik sa laing nasod. Magtiigom na ta. Isud gihapon nato sa akong bangko. Sige lang. Pagasudlan lang unya to nako. Ma, mahayan si Papa? Tuwa sa kwarto nak. O man dito. Dito ko gikan. Ha? O guwa na po ang iyang mga gamit dito, ma. Unsa? Hayop ka, Juan! Hayop ka! Gilayasan ko di mo! Ma, ang inyong kwarta, kain man. Tuwa sa account ni Papa ni mo, day! Unsa? Sige lang, ma. Magsusi ko kung asa karon si Papa. Ma, nakitaan sa Facebook sa akong amiga. Tanawa ra gud oh. Picture ni Juan? O gikasal siya? Oh, ma. Kasado na di si Papa sa laing nasod, ma. Sa moto kahagsang akong kalibutan nga nahibaw-an akong minyo na puday ang akong bana sa laing nasod. O wa pa gyud nako ang card sa bangko para ma-withdraw unta nako ang mga kwarta nga akong natikom. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung gukdon na akong bana sa laing nasod, may katungod pa ba ko nga wa man ako ma-void ang among kasal sa ikaduha nakong bana? Ikaduhang pangutana, makasuhan ba na akong bana og concubinage nga tuwa man siya sa laing nasod ug kasado pa gyud siya didto? Ikatulong pangutana, ako mao'y nagsudo kwarta sa bangko sa akong bana aron matigom namo. Pero milarga siya og balik ug tuwa niya ang card. Unsay paagi para mabawi na akong kwarta? Ikaupat og katapusan, kung mukiha ko sa akong bana, obligado ba siyang muuli dinhi sa Pilipinas? Og mo settle sa angay niyang isettle? Or pwede na niyang baliwaon kay tuwa man siya sa laing nasod? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, binigna. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw akong tingog ang inyohang mapamati madungog sa kahanginan ug kay ako usa ka abogada ako'y mohatag og tambag tubag solusyon ug mga kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. No, ang mga personal of course nga mga pangutana mga emotional ready, willing and able si Attorney Elaine. Mutubag ang inyong mga pangutana. Medical problems, Dr. Rene Obra to the rescue. Busa, ipadadayon ang inyong suwat. Guys, na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or na atay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase yun ang pamaagi, guys. Yun mo yung rason nga nung di ninyo ipada inyong mga suwat o mga suliran diri nato. Labi na karong mga panahon na nga atong gisagubang o giatubang ang kamahal sa mga palaliton o ang precious gasolina. May pagmaminaw tas kini ang akong suliran. Di ko kahatag og tubag, no? Og solusyon sa precious gasolina. Pero sa ubang mga pangutanag problema, makatambag ta. O malingaw pa ta, no? Hay, paitag yun sa World War, kaning gubats Middle East. Wa oroy ta tinuod tirahe lagi, no? Og bomba. Pero grabe ta na apiktaran yun
no sa crisis dito sa Middle East. Ni bomba lang pag Sabado, pagka Lunes diretso saka naman na yung gasolina, grabihag epekto yun, no? Wa gyoy maayo nga effect ang war. Mo gini akong gisulti sa akong mga estudyante guys nga. Kaning gubat ba? This is supposed to be a last resort, no? Sa mga nasod. Di gyud ni mao ang solusyon. Sukad pa sa una, sukad pa sa panahon sa lolo sa ato ang lolo in the 1900s, wa gyoy ni daog. Inig-ingon nimong ni daog ka, tan-awa kunog, pilay-pildi ninyo in terms of money. Pilay-pildi ninyo, unsaon ninyo, paghimo o pag-rebuild balik ang mga nabumbahan. Mabalik pa ba ang kinabuhi sa katong mga sundalo nga napagan? O sa mga sibilyan nga waon tay labot pero nangamatay tungod kay nakig-away mo laing nasod? No? If you look at it, nobody wins in the war. And karon this has affected us globally. Muna, we let us always, the moment, ako good guys, no, the moment we wake up, let us say a prayer or two. Nga Lord, world peace. Dili na lang gini pang Miss Universe nga tubag ato ang world peace, guys. Kaning world peace nato karon, sincero na gini natong ampo kay matay. Ang gas mo taas, gipahib nakabasa na sad ko nga sunod buwan siguro ang kuryente. Musaka, nagsugod na rabang summer, magoy, pwede rabag yung inita, no? Yung muna ning ilham binuang nga, mauday ning nagsugod na tagraning, kay papakpiso na gada tagdagan, anik, og lakaw, kay di naman ta makagamit atong mga sakyanan, no? Ako, sa tininiod lang, ganina, supposed to be, buntag ko tigdagan sa Abeliana, unya kay Mandawe man amo, magdala kong sakyanan, mo drive ko from Abeliana, ngadto sa balay, ngadto sa Abeliana, unya kay sayo manas buntag, mupauli sa ako gikan Abeliana sa balay, unya mamahaw, magandam para trabaho, mulakaw na pugko. Unya, ganina, nibangon man unta kong alas 4, kahuna-huna ko nga dili na lang ko mag-Abeliana, adto na lang ko Cebu Business Park, dinhas Ayala, inig hapon, i-timing na lang nako nga ang akong mga lakaw, dito na lang dapita, akong gitanaw dito, dili di timing, na timing yun nga dito, kay para dili na lang pug ko magkalas pud og gasolina, no? Tiaw mo na. Astas Attorney Ellen, nabalaka sa kamahal sa gasolina. Para-paraan gyud ta ani guys, muna kaning mga carpool, kaning mga 4-day work week, mao gini mga gihuna-huna nato nga measure samtang gasipag giras President Trump dito og sa dito sa Iran ug ang Israel. Pero I really hope no nga unta mahuman na ni aside from the fact nga ma-okay pud ato ang kahimtang no mo balik ang presyo ang mga kinabuhi ug ang ato ang mga kaisuunan pod no both Christian and Muslim no they deserve to live in peace regardless og taga-asa sila, regardless og taga-Iran or taga-Israel man na sila. I hope no nga matarong lang yun ug mahiluna tanan nga di na lang mag-away parihara gud ni kasuhay di ba maingon jud kung ay sa mug kaso suryahi sa ug di na gyud pwede aw diha sa inana pud unta no ang negotiation sa mga nasod. Balik ka sa ato ang programa kay ang ato ang letter sender panganya si Benigna. Wa siya mosultig taga-asa siya pero gipadani niya iyang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writer's page. Si Benigna, 48 years old. Ala, parehas edad. Unya, ala, nakibana naman sa akong edad. Sos, ay saba, uy. Mauwaw ta, tigulang nas Attorney Ellen, uy. Hay, punto ligal ang iyahang pangutana, kabahin kini sa iyahang bana. Nga naminyo agoy sa laing nasod. Women's Month na punta ani. Ato na po ding pagkahisgutan. Let's empower women, guys. Kay March Raba. No? Naluoy ta ani niya kay nahagsa baya in town. No? Ang kalibutan sa ato ang letter sender. Kay pagkahibaw niya nga na iyahang naminyo na po di ay ang iyahang bana sa laing nasod. Unya, wara ba niya ang card sa bangko para ma-withdraw unta niya ang mga kwarta nga iyahang natigom, yahak sa niyang bana. Uy, kawa sa'y batasan, ani. Uy, sige, unang pangutana ni Benigna. Mother Benigna, what's your question? Unang pangutana, kung gukdo nako ang akong bana sa laing nasod, may katungod ba ko? Nga wala man nako ma-void ang among kasal sa ikaduha na kong bana. Okay, maugyod ni ang ato ang medyo complicated yun ni. It's complicated yun ning imuhang relationship manggod.
Benigna, no? Kay ang ako apong pagkasabot, murag, naapog kay banalain, murag mo ni, no? So, I think, medyo makomplicated ta, no? Sa imuhang relationship or situation. Basta ang atuag yung sundon ani is kinsang marriage ang unang narehistro, no? Maog yun ang legal ug maoy i-acknowledge sa ato ang balaod. Okay? Now, any other subsequent marriage is illegal. Mo ginay klaro because kausa ra gyud in town pwede maminyo ang usa ka tawo, babae man or lalaki. So if you have a marriage, that is the first marriage will always be valid. Ang ikaduhang kaminyoon nimo, that is called bigamous marriage. Kaduhang pangutana, makasuhan ba nako akong bana ug concubinage nga tua man siya sa laing nasod ug kasado pag yun siya nako? I will assume legal ang inyong kasal, dili ni mao ang bigamos nimo nga kasal day Benigna, pero ang kanimang gong concubinage is a criminal case. Kasong kriminal ni siya, ma'am. Unya, ang kasong kriminal, we follow the territoriality principle. Territory. Kung asa nabuhat or nahitabo ang krimen, ang akto, or substantially, tanan nga elemento, no, para mabuhat or makonsummate ang crime, adto dito na i-file. Unya, sa Pilipinas ra gyud pwede. Ang akong pangutana, asa sila nagminyo? Kay kung sa Amerika siya naminyo, maglisod ta og file og concubinage or bigamy ngadto niya. Ang kanang kaso manggong concubinage dili na mao, kay ang kasong concubinage gikasuhan ra nato sila kay nagpuyo sila as husband and wife in a scandalous manner. No? Di man na, ang imuhang kaso gusto kay naminyo siyag lain. Ikaduha, nga valido pa ang iyahang unang kaminyoon. Bigamy ang tawag ana. Lahi ang bigamy, lahi ang concubinage. Bigamy gani, nagminyog ikaduha. Concubinage, nakigpuyo o lain in a scandalous manner ang ilang pagpuyo as if husband and wife. So, kung naa sa gawas, di ta ka-file. Okay? Pero, there are ways nga pwede na to sila filean siguro kaso. Maybe look at bawsi or na muna makisurya o abogado, no? Dad ang mga papeles or any proof to show unsay gibuhat sa imong bana. Katulong pangutana, ako maoy nagsud og kwarta sa bangko sa akong bana aron matigom namo. Pero nilarga siya og kalit og tuan niya ang card. Unsay paagi para mabawi nako ang akong kwarta? My question, kang kinsa man nakapangan ang card, unsa man ni ATM card, pwede man kamo adto sa bangko, ma'am. Kung nakapangan nimo or ninyong duha, joint ang kwarta. Now, kung nimo, pwede gud ka matubang kung mag-declare na lang kag affidavit of loss, unya, magkuha kag bagong card. Pero, kung nakapangan ninyong duha, no? Akong pangutana, unsa man na, or and. Kay kung or, pwede nimo maadtubang ko i-withdraw, makuha to nimo tanan. Kay or man. Pero kung and gani, ang pagka-joint account, katunga, pwede nimo makuha. Ang other half, i-fight out pa na nato, no? Sa abogado, mo muna kihal ng tag-abogado diring dapita, no? Or mo file tag violence against women and children, unya, para atong makuha ang portion, no? For economic abuse. Siguro, tanaw na to, no? But I think that there can be a recourse, but dapat na i-court order. Ang problema maone, kung nga niya ra, agoy, magka-problema ta kay di ka maka-withdraw. Ang pwede natong buhaton is, naa siya sa gawas, o wa siya maghatag mangganig suporta nimo, pwede ta maadtog korte, mangayo tag spousal support, unya, ingon sa korte nga entitled ka to support, wa man siya'y mahatag, then pwede nato ipagarnish ang kwarta sa bangko. Mao'y gamiton para support nimo. Okay, but you need lawyer ani, ma'am, ha? Adto gyud og abogado. Ang iyang ikaupat ug katapusang pangutana, kung mukiha ko sa akong bana, obligado ba siyang muuli dinhi sa Pinas ug mo settle sa angay niyang isettle or pwede ba niyang baliwalaon kay tua man siya sa laing nasod? Okay. Now it depends on the criminal offense, no, nga imuhang
criminal offense, it depends on the case kay imuhang i-file. Kay kung civil lang, pwede ra gyud siyang mauli or di. Kay di man siya mapriso ana. Pero kung criminal nga kaso imong ipasaka, I think mabalaka gyud siya ana kay kung muuli siya, maglisod gyud siya uli kay dakpon man siya nabunag makalusot na ma-file na nanay warrant of arrest. Hello, welcome home with a warrant of arrest. No, inag-abot niya mo gid nay musugat niya, so magdepende na siya sa kasong imong i-file. Aning sitwasyon na I will really suggest nga mukuha gyud kag abogado para lamdagan ka, magiyahan ka, and ma-file ninyo ang sakto o appropriate nga cases para makuha nimo number 1 ang kwarta. And then maybe see kung saan mo paggawas na lang po sa imong communion, then maybe file an annulment or whatever. Di ba? Pasag dinala na imong bana ug unsa man gani ang ako alang nga dili ka maargabyado, dili ka maalkansi given nga wa siya'y batasan, nangita pa siyag lain, nagbinyo pa siyag lain, di po niya pwedeng kwaon ang kwarta nga ikaw mo'y nitigom. He should give what is due to you. Kana diha, katungod gina nimo nga kwaon ang imong kwarta. Okay? Of course, and manubag siya dapat sa iyang kasaypanan, no? Nga gibuhat niya sa inyong kaminyoon o sa imuha. Okay? Ayaw kahadlok, Women's Month ron. Women must be empowered. Women must know how to stand up for themselves. And women must learn to say no to abuses. No? Happy Women's Month sa tanang mga kababainhan. O sa tanang mga naminaw nato karong adlaw, ato ang mga pinalanggang suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.